Roger Budiga, sir. Ayaton namon tong ano sir, tong welding machine gani nga sa cassette nga gi-order. 4-5 wala pa siya nabayaran. Kuha rin ko welding machine ah. Pero set ni siya sir. Kasi na-dubli ni siya kapindot. Tadi ka nag-order sir. Oh, dito mo TikTok po ni. Pero nakaset siya. Nakaset siya ba? Tapos 4-5. Hindi namin siya mabalik. Cash on delivery. Ay, tuod. Kung talagang ginapaabot ang Kalandios oil. Uwe, pwede pagkasa. Kung talagang na-order, dugay na ako naka-order. Kung ano ito bulan man. May nag-abot na gali. Set yapon to siya. Oo. Sila bakal mo? 1 to 75. Ay, ari 4-5 kay dako siguro ni nga welding machine. Kay dako ang box eh. Tapos ano, sinadoble mo ni ka pindot sa ano. Dahil na talagang ako itong welding machine ko ah. Ilang paano kaya ni? Marvin to. Cancel lang ay. Ano ba ano kami? Patanawan na naman sa imo sir para may proof lang kami nga nahapod din namin diri tagi hindi ko pagdawaton. Kay na double kay. Kaya kano lang tibiriaw. TikTok yapon. Ako kay agi man to abi sa GNT man abi ko na. Oo, sa GNT mo kami sir pero sa TikTok ni mag-order. Oo, kami kay tigatod lang man kami abi. Pwede namon ano sir? Picturean ka lang namon dito para i-send na namon sa office namon nga nakaabot kami diri kag ipabalik lang ang ano. Hindi man. Proof lang namon kay kung ano kami abi makatapal sini. Ali sir pa ano lang kami para mabalik na lang kami. Diri sir. Kala abri sir kay mo abi pangalan. Hindi wala. Box lang na. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, sir. Dali ka, sir. Joke lang, sir. Wala sing barayda na. Oh. May arata Energen bouquet. Abi mo to, Jen. Ali, dali, sir. Happy birthday. Kabalo ka sir kung sino nagpada surprise. Siguro na May ara mensahe para sa imo. Blessed 50th birthday to you, brother dear. May this milestone year bring you abundant happiness and fulfillment. Salamat sa tanan nga bulig to, labi na sa mga bata, sa paghatod sundo sa school. Amo lang gid ni ang way nga ma-express namon ka mga bata how grateful we are having you. Although nagapasalamat man ko sa inyo tanan nga mga utod ko nga ara dira lapit sa mga bata ko. Dako gid ang akong pasalamat. I wish you good health and more birthdays and blessings to you and to your family. I love you, my elder brother. May God bless you. Enjoy your day. And cheers to the golden year. Happy birthday. Surprise from Gigi and mga anak. All the way from Singapore. Alin sa imo manghod no? Ay, langga kagi sa imo manghod. Ba din ang balay ni Ma'am Gigi, sir? Lapitay lang kamo. So, bali daw ikaw ang nagatindog nga tatay na lang sa iya mga bata nga nabilin diri no. Mo gali nga dako gid ako salamat sa imo. Wow, pila ya anak? 2 araw. Oh, di ba ang isa dito sa Kidapawan? Oh, ate ikaw hatod sundo sini? Ay gwapo ba? Okay, hala oy, langga salamat ka gid kay Tito no. Wish mo kay Tito. Happy birthday to wish ko lang sa imo is good health and kaya pasalamat kami for me kay ara ka good always sa balay kag bisan man alamon nga busy ka pod nga nabudlayan ka mag balik like tinggal balik-balik dito sa Marbel kag mabalik din man dire kay para mahatod kami for me kung may klase kami kaya very thankful kag grateful gid kami kay tungod ara ka gid always. Wow, haga si Tito dira kay birthday niya, bye. Sige, kantanan na natin si Tito mo happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mamala si Sir ba? Abi mo Sir Todd, get? Abi mo Todd? Bago ko na sa niyog, saka ako. Namulas pa Sige, agoy. Kapisan kay Sir ba? Sir, birthday wish, kag ihuyok ko ng candle. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Yehe, happy birthday. Golden birthday na gid no, 50. Sir, mga ayaw ko sang gamay mo nga mensahe para sa imo manggod. Happy birthday, happy birthday. Ano mambal mo sa imo manggod, Sir? Gamay lang. Salamat gid. Ako na. Salamat. Ay, ba siya may kay mami ka, ma'am, may wish ka pa sa imo magulang manggod. birthday mangod. Happy birthday kag salamat sa tanan-tanan nga madali-dali kung ano Wala, Salamat. Okay. Sir, happy birthday. 50 ka na subong? Do 49 ka lang nga. Sir, sorry gid kung nakulbaan ka. Kag isugo lang bala kami ha. Wish sa imo nga maayong panglawas ng permi no para ka lang permi sa imo pamilya, sa mga inablos para mag-serve sa ilang nga tatay, no? Kag kami gali sir ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nabuti kami diri sa Mlangno para i-celebrate ang imo ika-50th birthday. Damo-damo pag nga birthday mag-abot, no? Okay, palakpakan natin si sir. Tinalipay ka man subong sir? Ay, daw na kulbaan. Malipay na ta, kay wala na kulba. Happy birthday!